Mayong adlaw mga igsoon. Karon na ako sa Suba Basbas, syudad sa Upon, Lapu-Lapu City. Mao na kini mga igsoon, no? Gabi River o kaning waterway. Natural kini siya mga igsoon. Pandi po nato siya matawag og suba, gumikan kay ang iyahang tubig parat. So tubig dagat kini mga igsoon. Karon iniglabang nato diri mga igsoon. Gabi Cordoba na kana. So karon atong i-update na pod ang Pilipog to Gabi Coastal Road. Ang uban ganahan sila tawagon kini og shortcut road mga igsoon. Gumikan kay shortcut kini gikan ngadto sa Pilipog padungan sa Gabi Cordoba. Makita din nato mga igsoon, no? Ang Mactan Circumferential Road kasamtangan kining sige og widening. Padung ngadto mga igsoon, libot jud kani sa tibuok isla sa Mactan ang gibuhat nga widening sa Mactan Circumferential Road. So karon na kita sa Pilipog to Gabi Coastal Road mga igsoon. Kahibaw ta nga sa miaging duha ka semana do na pay bahin nga putol. Di gyud ingon nga putol apan wa pa masimento. So karon mga igsoon ato na pong tan-awon. Aron nga masayod kita sa progress. Ingon day mga igsoon, no, nga gamiton kini siya nga daan sa coming Ironman Cebu. Di ko sigurado ha, apan nguy ako nadungog. Ato kining gi-confirm mga igsoon ug tuod ang Pilipog to Gabi Coastal Road gamiton sa Ironman 70.3. Sa mga nagpangutana kung kanus agyon mahuman ang Pilipog to Gabi Coastal Road, posible mga igsoon sa di pa mag August 7, 2022 mahuman na kini, o kung di maganing mahuman maagian na kini kay tungod gamiton kini sa bike course sa Ironman 70.3 Mactan, Cebu.
So matod pa sa usa ka trabahante sa WTG Construction mga igsoon, ang Pilipog to Gabi Coastal Road mahimo ng agian ma single motor o ma 4 wheels. Alright, this is Gawins once again from Gabi, Cordova. Salamat mga igsoon sa kanunay ninyong pagkuyog kanako, amping mo kanunay ug hinaot nga magpabilin kamong mahapsay.